Di na gyud mabangbang karon ang kainit. Kusog na kay manuslok sa atong panit. Grabe na gyud kahait ug kasakit. Mao nang kadtong naay mga ikapalit, aw aircon dayon ang ilang gipalit. Apan timan-i kung nag-antos man ta karon sa adlaw nga init. Ang imperno ani labihan pa gyud kainit. Naa didto ang way katapusang mga kasakit. Maong maningkamot ta sa pagsubay sa dalan nga sigpit. Lisod man kini lakwon kay daghang mga hagit. Apan agwantahon lang nato ang kapait. Bisag usahay sa mga pagsulay kita maipit. Napay mga kahilayan nga tintalon ta para muhapit. But we must look straight. Let's fight the good fight of faith. Sa Ginoo lang ta kanunay mukapit. Ayaw tagda ng yawa nga sigig panitsit. Ayaw patuli kung sila magpasingit. Sa mga unos, i-level up nato atong faith aron makaabot gid ta puhon sa langit. Mabungahong kahaponon, mga higala. Ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. God bless. Sa tuno kong korona mo nga gidasok.